Kaya kayo. Amin siya na kumanatin yung mga hangkaminit at ipatikan yung mga reyang mga umabay mag-focus patta. Anduin kami, nagdara-resap kami pangungasan patta rin di ako ang talima ini. Jadi mga mga reyang imbeni lima pilag sadya, kikita nyo na, bibungkus na iban karot, iban plastik. Jadi meron nasusunan nyo, minsan si Pais piya kalayo sintuan, minsan magsunamin, wala na singkita nyo, minsan magbanjel yung patay ni di magkahigin mga reyang. Minsan nyo sunugon yun, magtuk kita minsan pilang atos ngayon mo, banjel. Minsan niyo sunukon biyayon di magkaganing patain ni mga mga rayang paling matunaw. Jadi bede ini mapilak sadya, duwayang lang mo duwayang matutol. Jadi akari sadya kamo ataw. Empat tamu mau nih kau, ama ben, ko mang dada empat tamu mau nih kau kasan. Di madrowi. Ano pa kasan mo? Lan patay ama ben? Jol, Oy, ginagay na rin ko nung masunog. Gaba na ako mag-focus. Pag yan na matunog, goodbye, Sima. Sima? Uno. Oh, yan, kalangan tambah satu. Hats Cobra. Tambah satu lagi. Suara satu. Baik, Bro. Baraya wasulot kayo mengerila. Sulay-sulayan ko na inikilangan. Ang pangindak si Maini habang layan. Minsan matang manusia memandang-mandang ganda kayang ini singka idolan. Ayaw na kaunda si magkaroka Yasara ibalang nalin kay mo yabakalan. Bisan inti mo kaya usong nalangawan. Atas ko kay mo na yan siyang dalan. Ano pa yung takaran mo? Bira. Bira. Pangalay na ka o pinasiba. Ayaw sadya ininda kau malupa. Uyumi sila na yan sin makamula. Ato na yan ini kanila. Ayaw na kau kako bungalan. Minsanin pugus na yan biyak bukaran. Yan na papa dahil kay panjian. Ganda na yang ini kau kalasahan. Ano Ano pa yung takaran mo to? Takan na ako ang karayan na. Kabang. Bira. Bira.
sekret. Baguat kaya nga mga tausong pawis. Asal intag na ikaw in number press. Number press ikaw inda sintag na. Nakakawa no muli sa ikaw na. Pagkita ay ingat mo magpaila. Sampay kaya ini kay pagpumapa. Ano Mikit na. Ano pa yung takaran mo? Sinta ka na. ayaw na, takaranta na. Tunga dyan, magbihan. Kanta ba? Katan sige mo. Ang kanta na magkatawa. Arihan. Pasang kuda-kuda. Bira. Bila. Sima
laililaw la. Cake ba ini? Oto, bukod sa